Hi guys, mayong gabi naade ko imukbang guys. Kani siya. Baki ni siya buhi, ako ni siyang kilawon. Duha ni siya kabuok, ako ni kilawon guys. So ako ning hinuan guys. Ako ning hugasan og tubig. Ako ning hugasan guys og tubig kay ako ning bangon. Samtang ako pa ning hugasan guys, duha ni kabuok, ako ning kilawon guys. Ako ning kilawon kay ilang mo ning bakia. Kaning bakia ako ning hinuan. Ako ning kuan og tinai kay ako ning kanon. Buhi pa ni guys. Ang akong mukbangon kaning baki o kamunggay. Muna siya. Samtang dili pa mahuman ang hinlo sa baki, mao sa ni ako ang mukbangon. Ni guys. Masarap to guys. Kamunggay ni. Kamunggay ni guys. Mm. Mm. Bila guys. Ako ning kuat tinai. Ako ning kuat tinai guys. Hmm. Hmm. Bisik na bisik guys. Hmm. Hmm. Ako ning kilawon, yung bakia. Daghang ingon ani guys nga makahilo ko ning bakia pero di man ni makahilo ang bakia guys. Basta hiluan lang ba. Masarap. Masarap ni guys. Hiluan ni ba? Bisik na bisik to. Ato ning panitan. Masarap to guys. Bisik na bisik. Yummy. Masarap. Bisik na bisik. Ako ning kilawon. Ako ning kuag panit. Kay akong kilawon. Baking hilaw. Ako ning kilawon. Bisik na bisik ni. Masarap to guys. Ako gipanitan. Kamprag. Tangan sa amo guys, kanwi baking kamprag. Kailan mo rin bakia guys? Pinaghuman akong hiluan ni guys. Ako pa ning hugasan balik. Kay na may daghang ingon nga
Kaning baki ako no, makahilo ni, pero di man ni makahilo guys, kay ako ni hiluan. Masarap, lami ni kayo guys. O, buta nagsuka. Bis na bis guys. Lami kayo guys. Baki ni ha, ako ning kilawon, ako ning mukbangon guys. Lami ni kayo. Nindot ni butang nagsuka o sili, bumbay ahos. Ato nang hiluan guys. Buat tubig. Na siya, ako ning kilawon. Dagang ingon ani lagi nga makahilo ni pero hindi ako doon. Bisik na bisik guys. Kamu terang dikit. Mabango. Kupusan na sebalik kayak mereka mukbang guys, bisiknya bisik. So karon guys, managhilo nako. So ako ning kilawon guys, basic na basic to. Masarap to. Hilaw nga baki, hilawon. Sarap guys.